Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Chain Technology. Max linis, max sulit. Dolor de cabeza y calentura, kosa medisina ba pwede? Han, kumigo, pwede. Mafuwersa. Mahal, para kumigo, pwede. Con cuidado cura. Hindi yan nasisita eskuhi. Man biogesic. Igual beno na maferza, pero con cuidado. Ese, el alagang biogesic. Aba, Posible también pala igual. bueno. Cuidado. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogest. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Matod pa ni San Pablo sa iyang sulat nga atong mabasa sa mga taga-Roma sa unang Korinto Kapitulo 4 versikulo 6. Ayaw kamo paghuna-huna o kapin sa mga nasulat na. Unang Korinto 4:6, no, mga igsuon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. And iyan na usab ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dunduyano, Senior alias Veritas. Okay? Sige hapon ang makauban nato sa technical side, si kasamang Radio Man Danny Luod nga nag-birthday karon. Okay, happy birthday Dan. Okay. Atong gihangyo no sa kahitasan nga dugangan pa ang mga maayong mga gasa no nga ihatag sa Ginoo kaniya no ug sa iyang pamilya. Og ato usab nga kauban gihapon no sa technical side si kasamang Radyoman Tax Ilumba og pasiuna nato nga pagtimbayan no sa ato yung amahan din sa istasyon ang atong station manager si kasamang Radyoman Edgar Dagumo uban nagyud sa iyang tibuok gyud staff din sa maong Sibianan o sa maong station. Okay, di lang nato panganganlan no. Okay. Sa tanang mga nag-view karon sa live stream no sa RMN Dipolog, maog hapon mayong adlaw sa Ginoo og happy fiesta. Okay? Og niya na day si Ma'am Alma pa no. Si kasamang Radyoman Ma'am no Alma. Kanya na sab. Mayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan, happy fiesta. Og sama ni shout out from Disakan Dipolog City karon pag yung ko naka Sibia nga magatubang yun og sa ni live stream. Mutan-aw na ko sugod ron kay eksadiha nga nalimtan og kuan ang audio nawala. Suwa gito'y audio. Okay. Katong atong unsa tong segment sa atong tulumanon. Okay, sa gihapon atong pagyukbo sa atong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan no dinhi sa atong diocese no. Sama pananglit
ni I'm sorry. Okay. Sama ni kulang og tulog siguro. Okay, sama pananglit ni Reverend Father Roy Salvo, Reverend Father Ramil Kurong, ang atong Diocesan Spiritual Director sa grupo gyud sa CFD. Father Ramil Kurong, ug usab si Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. o sa tanan nga dili nilang nato hinganlan ng mga pangalan agi sa kadaghan mga nasakop sa maong diocese o wala masakop sa atong diocese ato yung pagyukbo kanila atong mga kaparian. Sa tanan nga mga naminaw karon nagbiyo mga Katoliko man dili Katoliko akong pagyukbo pagtahod kaninyong tanan. Okay, gibasa dayon nato ang unang Korinto 4:6 nga matud pa ni San Pablo. Ayaw kamo pagpakapin og mga hunahuna sa unsay nasulat na. Sumpay ni sa atong gisgutan sa miaging Domingo nga ato usab gikutlo tong giasoy ni San Juan sa pinadayag 22 tudling 18 hangtod sa 19. Kana laging gamiton ang mga bersikulo nga i-out of context hinoon, dili man pud siguro hinoon gituyo gyud ni tanan. Siguro honest mistake lang. Kung honest mistake sa ato nang giingon dili man noon sila guilty ana, dili ta guilty kung makahimo tag sipyat nga wata kahibalong sipyat to. Mo ana honest mistake. Pero kung gituyo gyud hibalo gyud kang di gyud mao nya imo gyung ipadayon, diha na ta magilty. Mo na ang mandato sa kanang gitawag natog moral philosophy. So maayo lang og wala gituyo ang atong mga sipyat sa maaning pag-interpret nato sa mga tudling sa Biblia. Kay nagtuo ko nga seluon ra ta ana, kaluy-an ra tas Ginoo na atong mga sipyat nga wa nato gituyo. No? Okay, nahinumdum pud ta atong iyang paghangat, no? Hangyo sa amahan nga matud pa niya. Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. So usa na sa mga tudling sa Biblia nga atong gibasihan sa kanang gitawag nato sa moral philosophy og diha lang ta magilty, no? Diha lang ta magilty kung kahibalutang nasipyata niya ato yung ipadayon. O sayop ta niya ato yung ipadayon kay balutang sala na o dili na mao niya ipadayon lang yun gyapon. Okay. Una, guilty na ta ana. Pero guwa na to tuyo na ma-exempted ta ana. No? Madata atong bagampo sa Ginoo nga pasaylua sila amahan kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Sa ako galing kabahin, kung hinuktukan ako na nga pagtulunan, mas maayo pag wa ko'y nahibawan, no? Mas maayo pag wa ko'y nahibawan nga nasipyat ko sa akong mga gipangbuhat kay dili ko magilty ana. Kay sa daghang kog nahibawan niya wala ba nako matuma na. Wa na ko masunod, wala na ko mapuy delikado. Mo ni nindot maayo man dagdaghan tag nahibawan, di ba? Pero kung dili nato mapuy-an ang atong nahibaw-an ang mga agda sa atong nahibaw-an nga mao ni ang buhaton nya wa nato gibuhat agoy pastilan delikado ta ana atubangan sa Ginoo paninglan gyud ta ana. Okay, unya mao lagi kay sa atong nasabtan diri man gyud ta gidala sa Ginoo aning Catholic Faith Apologetics. Daghan man dag na sayran diri. Okay, unya dili nato ni ipaambit. Okay, maningil ang Ginoo ana. Mao na nga niya ko karon diri og pasensya na sa atong unsay mga kakulangon, no? Okay? Og niya ta karon atong ipadayon og diri nata sa unang Korinto 4:6. Mao ra gihapon ni. Mga tudling ni sa Biblia nga gigamit anang doktrina sa atong mga igsuong nahimulag, separated brothers and sisters, kanang ilang doktrina nga sola escriptura, kun Bible alone, nga kung
dili mabasa sa Biblia, dili makita sa Biblia, dili tuhuan. Kay Biblia ra lagi kuno og wala sa Biblia, di ta mutuo na. Okay. Unya kini nga tudling sa Biblia usa ni sa gigamit unang Korinto 4:6 nga dili kuno ta magpakapin og mga hunahuna sa unsay nasulat na. Si Pablo mo nagsulti ana. So kana kunong mga daghanan kay natong mga practices sa Katoliko, rosaryo, mga pistang wala na sa Biblia. Okay. O pagkadaghan na mga debosyon nato kapin naman nas nasulat, so dili na naangay nato buhaton, dili na ta mutuo ana kay mo man giingon ni San Pablo nga dili ta magpagkapin sa unsay nasulat na. Okay. So mo ni usa sa mga tudling. Now, mga igsuon, insakto unta na kung mao gyud buti pasabot ni San Pablo. Pero kung dili na mao gipasabot ni San Pablo, na maghinahinay po ta og hukom sa baruganang Katoliko. O yun na pa, kung husto na nga interpretation, kung sakto na nga interpretasyon nga, kung wala yung Biblia, di yun na mabasa sa Biblia, dili na natuhuan. Kung insakto na nga interpretation, o maunang ipasabot ni San Pablo, now, sa akong pag-aninaw, muragwa man siguro yung relihiyon ng kasunod, ana. Di ba? O kung sa'y kapinas na sulat, o gwa naman sulat, may sabto na dahin na nga, di tamuto, ana. Maigo gyud tanan ana, wa gyud ma-exempted ana. Kay pagkadaghang gituhuan nato karon nga di gyud mabasa sa Biblia. Di mabasa sa Biblia. Kana ding kuryente Tuo kag kuryente. Tuo pero mabasa ba na sa Biblia? Na gani pong to see is to believe. Nga mingon gali gawas nga ako makita ay pag kumutuo. Nya kanang kuryente di mo na makita. Pero mahuwiran ni mo ng kable anas kurente, diyan nang kamutuo, inig mo kurog na kurintihan ka. Bisag di mo makita, di ba? Tuo ka kurente, kay naamang yun ang kurintihan. Bisag dili ka kitag sa itsura ng kurente. Ang makita na to kanarang kable, kanang wire, pero di ta kitag kuryente, di ba? So mao na, unsa magigipasabot ni San Pablo? Sabton ba nga tanang tinuod na sulat sa Biblia? No? Sabton ba og ingon ana nga sa pag-ingon yang dili ta magpakapin sa unsay nasulat na? Dili oy. Dili oy. Kay pananglit pangutan-on ka nako pila imong edad? Moingon ka pananglit 35. Tinuod na. Pero ipangutanan na tulad na ba na sa Biblia? Wala. Tinuod na, bisan wala na sa Biblia. Dayon ang history ni Dr. Jose Rizal atong bayani. Tinuod ba na tanan kanang mabasa na to sa iyang libro nga No Limitang Hiri o sa El Filibusterismo o katong nahitabo po nga Dark Ages, Inquisition. Tinuod ba yun na nga nahitabo na sa kasaysayan? Tinuod, pero dili mo na mabasa sa Biblia. So, dili na sabton, sigurado gyud kung dili gyud na sabton og ingonana nga pag-ingon ni San Pablo nga ayaw mo pagpakapin sa unsay nasulat na nga sabton dayon na nasulat diri sa Biblia o wala dili na natuhuan na to. Kung mao na ibot ipasabot niya, pastilan pagkadaghang gituhuan na to nga wala gyud mahisulat diri sa Biblia o puros ta guilty ana. Katulad nga akong giingon ninyo nganong mutuo man mo nga 27 ra ang inspired Word of God sa New Testament. Nga kung buot hunaon, pagkadaghang sinulat ang mga Kristiyanos, dili lang 27 books. Dili sa kung maghisgot atong Old Testament, kay medyo controversial ang Old Testament. Kay dili man ta parehas og kanon, Protestant o Catholic. Dili parehas og ihap kung maghisgot og Old Testament. Kay sa Katoliko, gidawat ang 46 books sa Old Testament niya. Sa Protestante, kulang og 7. Ang ila 39 lang. Kung ako masayop, no? Kung ako malimot. Okay, katong 7 ka libro nga na ay Macabeo, Sirach, so pa to, no? 7 ka libro para nila gidugang mga kanonas Katoliko, dili kuno na inspired, no?
Pero bisag dili sa ta maghisgot ana, hinuon natay si separate topic ana, kinsa gyoy na sipyat na to ana. Okay. Bisag kini lang New Testament kay parehas man ta. Ang Protestant o Catholic parehas nga nagtuo nga kung maghisgot og New Testament 27 ra gyud na. Pero ang pangutana, kinsa may gaingon nga 27 lang? Sulat ba na sa Biblia? Na sulti ba na ni San Pablo nga 27 lang? Katong ilang unang council sa iglesia niadtong mga 50 plus to AD. Oh. Mga tunga-tungang bahin sa unang siglo. Katong council nila, gihisgutan ba nila, nag-pronounce ba sila, nag-canonize ba sila, gadeklara ba sila nga 27 books lang ang inspired sa New Testament? Nag-ingon ba sila, ana? Wala. Pero nga nung nituo man tatanan, ana, Protestante o Katoliko, puros nagtuo, ana, nga 27 books lang ang inspired. No? Nga linamdagan sa Espiritu Santo. Tuo tatanan, ana. Kung ato ra bagyo ng tun-an ng history, Katoliko ra bagyo nag-ingon, ana. Nga giawat ra pod sa mga Protestante. Mga dili Katoliko. Hinoon na ay history nga si Martin Luther, doon na unta to siya itaktakon anang kanang New Testament na to. Kaya naglibog siya ba? First anang James. Kanang Revelation. Labi na yun ng James. Gusto untang laksion niya na. Kay supak man guna sa iyang pagtulunan nga kanang faith alone. Pagtuo lamang. Klaro man gunang giingon ni James diya nga ang pagtuo nga walay buhat patay. Kinahanglan gihapon ang buhat niya kay ang interpretation ng Martin Luther pagtuo ra man gyud kuno. Okay. Unang libog siya ng suwat ni James mo nang ningon siya nga dili ni inspired. Tangtangon unta na niya hasta ng Book of Revelation galibog siya na bisag ako bitaw galibog usaon gyud pagsabot ng Book of Revelation. Pero kung musalig lang unta ta sa kanang gitawag na tog Supreme Court aning Biblia sa Katoliko kanang magisterium. Di ba ta mag-una-una ba? Okay. Musalig lang unta ta sa grupo nga mo'y gitahasan sa Ginoo nga mo'y muhatag og official statement magisterium. Di lang unta ta maglibog ana. Kadaot ko na to, kanabang mapangahason ta, siguro na gituyo po na to na no? Mag-una-una ta, basa tag Biblia din, kung siya itong sabtan mo, yun itag, maon na ni insakto, maon na ni tinuod. Na, pagkadaghang naghihimo ana o niya, di man lagi parehas og sabot. Didaghan man ang uning relihiyon ng kanang basag Biblia kung siya nasabtan insakto niya kay ilahi mag-interpretation na naunsa naman ni ron pila naman ka relihiyon ang narehistro sa sect. Agi anang basa lag Biblia dahil kung siya nasabtan tinuod na dayon. O magparehas na IGIL na Iglesia ni Cristo na Seventh-day Adventist niya. Seventh-day Adventist rabaron di po united kina ay reform na po'y dili, na ay katong remnant. Oo. Sila po mismo, wagid pugay na sila magkausa. Agi lagi anang inigbasa sa Biblia, kung sinasabtan, mao na ni tinuod. Niya, lahi man ang gitudlo sa mga pare, ana, di, sayop ng sa mga pare. So, mao na ni ron, nagkabuwag sa nata, nagkabahin-bahin ta aki, ana. Pero kung subayon lang yun nato ang Biblia, dili man tao na ingon nga sabto nato sa atong kinaugalingon. Natay Biblia pero na may mga tao nga gi-authorize sa Ginoo nga mao gyud manguna nato sa pag-interpret ana. Wala taing na nga basa mo anang Biblia dayon ug sa inyong nasabtan mao na sakto na dayon na. No. Remember nga atong hinumduman nga si Jesus nag-ingon siya sa Lucas 10:16. Ang naminaw ninyo na samara nga naminaw usab kanako. Ang wala maminaw kaninyo samara usab nga wala maminaw kanako, no? Nasa Lucas 10:16. Wa siya moingon diha nga ang unsaray na sulat diha sa kasulatan mao na inyong paminawon, mao na inyong tuhuan. Kung dili authority ang mga tao, kung Biblia ra gyud ang authority, way labot ang grupo sa mga tao nga iyang gitahasan, dili nato sabton nga authority sila kay nasulat ra gyud na nganong nag-ingon man ang Ginoo na nga ang naminaw ninyo naminaw usab nako.
ang wala maminaw ninyo, wala usab maminaw nako. Tingali mo ingon mo, katong mga tinuod nga gisugo sa Ginoo, katutanan sila, unsa ilang gisulti, naaman to diya sa nahisulat. Mag-imbento na po tanag itong kaugalingon, no? Nasulat bagyod tinuod, bagyod nga nasulat tanan sa mga apostol? Ugun sa ilang gitudlo? No way. Si Pablo nag-ingon sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. No? Unsay giingon ni San Pablo? Barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gikatudlo kaninyo pinaagi sa suwat o sa baba. Suwat ko no o gibinaba na lang. Anong wa man siya maingog sa nasulat lang. Bisag kana lang 2 Thessalonians 2:15. Ako nang iatbang sa gigamit nga sitas nga atong gibasa ganina, unang Korinto 4:6. Unsa man nato pag-harmonize ana be? Si San Pablo nag-ingon sa 1 Korinto 4:6 nga dili magpakapin sa unsay nasulat na. Nya niingon pod siya sa 2 Thessalonians 2:15. Siya ang po'y gaingon na. Diba niingon siya nga, barog kamo nga baligon sa mga tradisyon nga among gitudlo ninyo pinagi sa baba o sa sulat. Pinagi sa baba o sa sulat. So kung insakto ang pagsabot nga protestante nga nang sula eskriptura atong unang Korinto 4:6, gikontradict ni Pablo iyang gisulat sa unang gikontradict ni San Pablo nga atong mabasa sa 2 Tesalonica 2:15 kay wa man siya maingog sulat lang. Naman ingon man siya nga mga tradisyon kuno nga gibinaba, beto pa gibinaba na lang kay wa masuwat o kanang nasulat. Unya si John pod sa Juan 21:25 nag-ingon siya nga dili kuno tanang kamatuoran sa nga gibuhat ni Jesus Christ atong Ginoo nasulat kay kung sulaton pa kuno bisan gani kuno ang tibuok kalibutan dili kaigo sa mga basahon sa mga sinulat nga angay unta kunong sulaton. Hyperbole hinoon pagka-istorya pagka dako sa kalibutan dili gyud maarang. Ang gipasabot lang ni San Juan nga dili gyud tanan na sulat. Niya ang gibuhat ni Kristo timan ana to either magtudlo ug magmilagro. Niya mo na giingon ni Juan dili kuno tanan na sulat. Sa to pa posible di kay duha-duha gyud. Na gitudlo ni Jesus Christ nga wa na gyud masulat sa Biblia letra por letra. Sama atong katong nitikubo si Jesus Christ kato galing batuon na unta tong mananapaw. Kay sa balaod sa mga Hudiyo lagi pang death penalty man gyud ng mananapaw. Di ba katong gipakgang sila sa Ginoo pinagis pagtikubo din dulo na siya gisulat sa yuta. Pangutana, unsa man to'y gisulat ni Jesus Christ dito? Mabasa ba na sa Biblia? Di na mabasa sa Biblia. Di ba? So, unsa man gyud tinuod nga pagsabot anang unang Korinto 4:6 pag-ingon ni San Pablo, dili kamo magpakapin sa unsay nasulat na. Sabton ba na nga tanang tinuod nasulat sa Biblia og wala nasulat sa Biblia na di na tinuod, di na tamutuan na dili oy. Kung ato gong analyson ng 1 Corinthians, naghiskot si Pablo diha og mga mapahitason og mga mapaburuton kadtong mga naa sa Korinto sa maong panahon nga wala mo mutuman, wala mo tuo sa authority sa mga apostoles. Nga niadtong higayuna gitagaan magud ni Jesus Christ og authority ang mga apostoles to teach. Sunaan nila ang kanang gitawag na tog magisterial authority. Nga kung manudlo ni sila kay gipangtahasan man ni sila ni Kristo, mutuo ta kay sila man ang gitugyanan ni Kristo. Unya na may mga tao diha kung basahon ninyo ng 1 Korinto 4:6 bisag sa tumoy lang nga bahin. Di ba na ay mga mapaburuton diha nga nag-ingon nga ay magtuoan na ni San Pablo kay butbuto na di na mutuman sa iyang sulti. So dili sila mo tahod sa authority sa mga apostol. Mao na ang gipasabot ni San Pablo diha ang nagpakapin sa huna-huna. Wa siya mag-ingon diha nga tanang tinuod na sulat. Muna og wala sa Biblia, wala na sulat namo, di na tinuod. Wa mag-ingon sa Pablo ana. Iyang gipasabot diha og unsay na sulat na ang pasabot nila
nasulat naman gud nga gitahasan sila naa sila authority to teach. So dapat mutuotan nila. Nya na may mga magsukol-sukol, na may mga mga tawag na dili mutuo. Maghiag ulo. Nga maingon nga may laki po sila, moto ang gipasabot. Ang wala mutuman, wala mutahod sa authority sa mga apostoles. Ang gipasabot yag nagpakapinog huna-huna. Wala magpasabot si Pablo diha nga tanan nga tinuod na sulat mo nang og wala sa Biblia ay mugtuo ana kay di na tinuod. Wa mag-ingon si Pablo ana. Ang pakapin nga gipasabot ni San Pablo dito ang wala nila pagtuman. Wala nila pagtahod sa authority sa mga apostoles. Mao lamang to. Nyawa naman tayo igong panahon ato ning ipadayon sa sunod Domingo po ng pagdiscuss aning 1 Corinto 4:6. Ug unsa gyud tinuod nga pagsabot ani? Ang Katoliko ba nga interpretation o ang Protestant nga interpretation? So wa naman tayo igong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN. Si Mark Villar, nagbigay ng milyon-milyong trabaho nung pandemya, kaya napabilib si Presidente Duterte. Secretary Villar, ang galing mo, talagang trabaho ka. Siya yung may kagawan ng mga highways natin, mga daan na kilometro ng kilometro. Mark Villar lang ang nakagawa niyan. Mark Villar, masipag magtrabaho para lahat magkatrabaho. Iboto si Mark Villar para sa Senado, number 62 sa balota. Political advertisement paid for and by Nationalista Party. Villar, Sipag Building.